Pangayong good morning talang mga igsoon. Kaya niya sa kabutagon. Dagoy ako salamat sa itong ginoong kitagaan niya o kabisikay. Sa itong lawas mga kaglaw. Ang atong buwas. Ibig tabi nga iyatang ihatagan o pagbantay sa mga yang malulunda. Nakadangat ang tapla sa magkaroon. Sa mga igsoon nakalagi sila ka ninyo. Punong sino. Ang itasang ka na ang batas kalibutan. Na hinapang itong Diyos. Na tumungog tuyo sa Panginoong Diyos. Na ang tanang tao maluwas gikan sa salat. Usang na igsoon. Nindot kita minaon sa Ginoo. Tanang tao sa kalibutan. Yung mga baton sa kinabuhinday na wala yung katapusan. Sabi niyo mga igsoon, dako kayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Dako kayo o linak na liandam sa atong buhay na Diyos. Usa kita nga nasa kalibutan na samtang karon nga nasa kalibutan mga igsoon, atong hinaynayon pag-uol sa Ginoo. Aron atong mga plano, mga pangarap, iya kini ko kakatagan. Kaya nagyan ang Diyos na kung ikaw magpangayot kaniya, siya adam mo ta. Busang na igsoon mo sa mga problema sa itong kinabuhi. Atong kiniliit ka, atong kining pangayon sa Ginoo, aron kita hatagan niya. Ito man sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Hindi nga buhit ang kalibutan na igsoon tungod sa atong panasala ng kalibutan na. Ginoo ng Diyos, salawat ng mga nasa kalibutan kay na ninyo tanan diha ang hinungdan sa pagpasala. Dili ko Diyos, gihulog sa Ginoo ang yawa, mao ang tanan idangat. Pati pagkakaana karon sa mga igsoon na to nga wala na sila nakabalo sa kamatuoran. Busa pa mga igsoon kung kamo nagdala sa simbahan o dagat na kamo nagawali sa mayong balita. Pero sa kadaghan sa mga tao karon mga igsoon nga wala gyud sila nakabalo. Kung kamo nakabalo sa kamatuoran bayan sa Biblia inyong i-share sa matag usa. Share to share mga igsoon. Kaya natay igsoon nga nalapukan ato kana siyang bunyagan o gato kanang butasan aron siya makabalik sa tiilan sa Ginoo. Sa mga tao karon nga nakabang sa kalisod mga igsoon tungod sa kasalanan nga nabuhat. Ato kining i-share ang atong hibaw-an bahin sa Biblia. Share to share mga igsoon, nagingon ang pulong sa Ginoo. Dalaan na sila sa pamaboran ang akong pulong mga pamaboran. Panginoong Diyos, niningtak na sa kuntagon sa kadaghan sa mga tao karon Diyos na nagkatiwala tungod sa imong kaluoy Ginoo. Natagi sila tanan ko Diyos o mayong nga pamuna o ang panalangin ko Diyos ilabuhong sa matagan nila o salamat sa mga igsoon na karong buntaga na nood sa akong i-share ko ninyo ang pulong sa Ginoo mayong buntag.